Hello guys, madung adlaw natang tanan sa karong adlaw day guys darat. Kuto-kuto ko dari mga andeta. Kuha ni gatas. O tapipan pinalit ni Ate Ali. Ang papamuli tayo sa. Basin ko no. Sud adlaw. Ano ito ba mo dato tayo sa? Kami ko man sa Facebook. Mato. Moto day may rosliksi sa kuan guys kay gahapon man tato sa kay dito mamig Valencia. Kaya na may grasya nga niabot na mo, na may nihatag. Salamat ka adyo ni mo. Te, kay ba nakagkinsa ka, katong gihatag ni, para ni Lixie ug ni Aliana. Hindi pangaan tayo sa. Di man magpa-mention kay di man para pareha ning uban nga mo hatag og sponsor magpa-mention na may uban magpa-mention na uban di. Mo ni mga tao nga mas magrasyahan pa sa Ginoo daghan pa di grasyang moabot kay di man jud ingag kuan ba di jud ingon mga magpa-mention di man pwede nga para-pareha jud ag pastaw. Salamat ka dun mo te kay kanang kami man jud kay di naman jud may kadabuan jud ingog makasuldo. Nandiyan moabot jud ag time nga kanang wa na may pang kuandares bay. Labi na kamay ni Ate Ali dari moabot jud ag time ja. Mukuan na jud ko nga grabe jud Ginoo muhatag jud og kanang naay grasya bisag unsa ka lisod. Maingon jud ko sa Ginoo guys nga grabe pinangga pa jud ko sa Ginoo kay nga na pa jud daghang grasya nga moabot. Napajidagang grasya nga mahatag maabot na mo. Salamat jud kaadto sa Ginoo, salamat pud sa kaadto sa naghatag parang Lixie og ni Aliana. Tatay sa? Diya karon tanas Lixie hanatong ako rin na ohay dari kami sa Aliana. Naman sila na nagtatag na mahaw, kami Ate Ali ug Aliana mo. Wa pa si Lixie na man ato, humana nagaligligo. Lixian! Alisa, dari siksihan galig ni. Bahalag anak bahalag inahan magka tigwang sa anak so siksik ajo. Talikod. Talikod. Ayaw ba na? Man sa makan ni tita. Salamat tita sa mga ihatag. Amping kanunay. Siksik ajo kaning sang isot sa ubos kay tinubuan ni Aliana. Nami ra ba big original ja magpili-pili kani di na magpili-pili ha. Unsa man mo ipapalitron? Or importante kuhan gatas, vitamins o gatas ug baon sa school mo na importante. Mga kong bingbing tayo sa. Nagkita daming bingbing guys gahapon man tunay no aw gahapon ba to adres sa tong adlaw nakita ming bingbing ang gigagas lo iba gahapon pus bingbing ako di mo jud ko na magkuy kasuko pero di ko madinamtanon luoy gihapon ko kay gagaw pud mi katupang gibuhat na mo para pud to ni ja istorya ra man pud to ang pud giingag laparo nga nagistoryahan ra man nakita mi dito sa katong ano aw mis na nakita mi dito sa Mercados Alicia gigakas na luoy ang gitagaan og kwarta kay luoy man ko Niwang bingbing. nagniwang nagbalik Labi ko roy. nagsibingbing ba nakita mi niwang nang luoy ja Sabi. dito sa katong nanuaw mi nanay. Ito kapos lang ito, ano ito? Dato siguro sa kuwan. Ang ingnan nga, og laag sa bahay, og mulag ka, hakang kuhaan. Yato na pagkagbalik. Mulag ka na kunurong bimbi. Belajar maya pengatur konsumen. Manila, sini. Mana paano ma? Ano ito? Konsumen. Ini uang hilang, enggak kesan hilang. Mau kayak kambing, menginahan mana? Mau kayak undang, maka dia menutup mengundang kasi itu nama mga. Paundang mo pa dyan mama, sayang. Wapar pa dyan, baka maura pa. Mato des bingbing sa Manila tayo sa. Kung sabi mo lang sa Mura kog Amerikana day, Amerikana mo ilong. Kay magpaan o bagatas ra. Nilak des bingbing tayo pakita nito tayo sa. Kita magpurma tayo sa. Sa tu maestra, jadi nanti nggak usah mau dulu minta tuh. Jangan gua dengan maestra nggak. Mga anta guys. Kalau nggak maestra mau dulu. Punya card tak kasih graduate. Main di pagi bimbing. Grade 6 pa. O papuhilam o. Apul. Siliksi may una ang giis ka, so nga naman din na kay. Muhay ko nga tester tayo sa.
Tunang pag-ija po. Kaya Ate Esther. Ay, at least, wa nakamuha ni at least. Pag-ija si pamahija, bilid-bilid mo na inahan. Ang kuroy. Mo nitong papang kuroy. Napaw. Pangata na. Na kaya matong papatinood ng kuroy. Paano dito? Ang tawag ako sa buntag to kuroy. Dala ko no kung uli ang dari nagmaka tarisid Wala ng juga kuroy. ko tinod. Magi madadun. Arat ang kaitok das na agi pagtawag ng kuroy. Na walagi memorize gihapon dai nimo dai niyan sa matabi. Nagbakit kay kasukan taysa. Kay hubog tingarit ko taysa. Kinsa man tong bajiha? Idang huyab taysa. Danin sa mapakita ka. Nakadengar ba ka? Kisam to tang uban pagtawag si nanay ug si Si taysa. danin sa mapakita ka kito. Dawa taysa. Linganog. Dawa ma. Jawa. Yan dai. Hmm. Kere. Bad man na day. Kagi manundog dito no kay bad to. Bad to nga. Di ko mukatuwa na kayo ako ganahin ay. Ni nga magbasin Domingo kung man day. Daghan na Domingo daghan basin. Mga basin na lang. Day. Hi po kung koy taysa. Hi. Hi koy. Baka since ako dari yung papa koy. Bakasyon o pila ka semana. Tulong man siguro taysa. Tulog. Kailangan ito po dito ang bakasyon. Ganun ni tawag to des na kay katong dali sila sa Syrian ay. Okay, it's time to pili. Sige na. Bound sa school. Tanawa ka tong ging at kalyana. Wa man dani extreme man to. Ging mamali. Kanang imo may siguro Imo magpili Kay maingan kag balik-balik. Mo na ikaw magpili. Ay guys, dyan na namin. Bye guys. Ginukuslik sa uban mo na ginang. Kailangan mi kayo magmili-mili lagi mo ng ahat din giuban kay si Jay papiliin lagi pod. Kay mamili man lagi ug ako mapalit di pod mo kuan kay magpili. Bundan siya man. Salamat kadyo sa grasya. Bundan siya. Ingis liksing nga ma, di maka kanan ay matahang-kuhaan. Kanan ay ko yung tandan. Hamas nanay. Isa man di kasi sila man gipapili. Bayad ko gidang bag-og sila nagtubig guys kaya nagpili na ni. Mani din lang pang pili nga idang ganahan. Duwi-dunat dara dai mo gikuan dai. Halaman to be. Isa baw iko nagawin. Dara dai. Ayan na. Extreme choco. Pila man na eh. Salamat. Ayaw na ito naman. Ilan lagi. Andiyan, ipalit po ko o bahadyang bukwanjit guys. Kasi siguro, harap itong vitamin selection. Salamat yung mga kabinet. Salamat yung sa sponsor. Hawak ko yung kabinet. Salamat sa sponsor. Salamat da. Hala, lagi na ginang isa. Trouble sila. Nagnawang lagi ng isa, te. Mara man na. Ha? Zinc. Naging kabisa. Kanang isa ba? Nagpulo. Yan yung pagkalyan na sa una. Kalat silik sa yung pagkalyan na sa una. Balit pag Christmas kaya ka na magbiyabiya ako abog. Sakit ang ilong. Di ko pangatsing. Andiyan, off-lotion niliksian. O pulbo kay sing tunnel ka na bitang magkasisulan pero di ko kanunay. Andiyan, sa daan pa dyan sa Oras Manila pa. Johnson, dyan mga gamit na. O Johnson. Nag-lotion, nakapalit naman ko lotion daan. Kuha ni, oy. Sabon mo ni. Ariel para puti dati. Ariel. Kani ang secret sa sarili nga humot. Ako nang gumagdito. Andiyan na palit ko ako asanggal aspas. Hapin bilat nanay. Diyan ni palit ko og towel liliksi. Kasi ganun. Kay singtonon ka adyo na 5 ka buok para sa likod. 5 isa, 2, 3, 4, 5.
Diya para kaning sipunon lagi na gamay. Kaya palit mo panjo. Kaya mo man importante kay kanya itong likod sing tunon diya. Medyas nito sa ilahang kuan. Girl Scout. Kaya nagreklamo na siya. Mama siya nagpili dani. Medyas gyapon. Asan to be? Kaya ni medyas gyapon. Kaya kaning atang anak nga. Ato diyang ati manon diyang maadyo. Kaya mo na yung abunda puhog ma. Kabana nag-apam puhon. Mag-apam ba? Doktor ba? Ang sa imong gusto sa imong kinabuhi be. Dahil sa ipangpili nga mga biskwit na, kagipuan na dahil lagi po siya sa bingo, ang isang gipalit na una, balik kay bingo man o katong pajibar. Gipuan na po siya, balik na namili na po siya daani. Bili donut. O kaning watataps. Ndiya, karipong, isa man eh. Warpret. Kani kuno isnak kuno nini dyan dyan. Haman to yung mga tagniya na. Andiyan ni dyan kanina nagawag paniud to. Talyana. Tagsa mo dani Talyana pani. Sige-sige Alyana, ha? Di magsigisigi kay mga hyper mo. Sige, salamat Ginoo. Sige. Andiyan, siyempre gatas. Andiyan, wala naman po kumupalit o ko ang nanay kanang nay oatmeal kay ning palit mas ati ali. Biscuit, katong Skyflex na ang palit. Kaya ginahunaan pong mix sila gito dito. Kalimot ra bagadit, kumadura gadit di. Wala ko ning palit og oatmeal guys. Kaya ning palit man si Ate Ali og oatmeal ni nanay ganina. Sunod na pod og mahot na to. Dada pa. Jagarang palit kay maghilig man lagi mi kapi-kapi dari si tatay buntag og hapon man na udto siya mga ganang kuan. Napi mo nang palit kung 1 kilo nga brown sugar. Una na pagating silingan. Asa ko imo kaliksi ipang daplin to imong mga vitamins. Karipod ko no. Kay hilig lagi rin sa drawing da. Color pencil. Nja wipes kay agisang kamot ganina nakadiscretion siya atukuan. Pintal kanihikam siya. Diya, gipalitan na pa naglapis na pay duhadan dagto guys. Palitan ko daan kay kanil gimagbalik-balik sa merkado ladyo. Diya, tali siyang buhok kay mura na gwak-gwak og di matalian. Og papel. 2 ka pound pero na pay 2 ka pound dagto. Diya, ni palit naman gihapon ko kay ado lagi di nang kuan. Asa ko banda ni Bi? Red, orange. Ang gingani-ngani kaya doon ng phone. Uwang, be. Ada Felix eh. Love you again, Ada Felix eh. Babe, kuwang. Ang dark blue. Dark blue. Ang pink. Tapos ang buhukan. Itali karang iganga. Ndiya, salamat ka dyan sa kanang nag-hatag daani na nakapalit mi. Para niliksipod. Para dari na musbay. Daghang ka dun salamat ni mo, ate. Thank you, tita, sa imong giyatang nakapalit na ko ang mga baon. Nagpadapot to diyang papa di ay di palit pagkog sa katring itlog. Hihi. Unsa na nga kay maniud to pa. Mupili pa dya daring da marshmallow. Ini tanan ha, lisod man ko dari pagkuan kag. Oh, ito na, ihatag na tong nanay. Pagkuan kag mga pagkaon kay wa kay rip. Nay wala mo ko ni palit og oatmeal ni mo nay kay kuan. Ang palit mo sa tiales, sunod ang mahurot ako. Ano di pa tayo kami na eh? Si Lexi pinanggap kasi mo ako. Ala, Lexi, masunod na kasi mong mga kuan. Di namin kayo pili. Gatas na daw. Ito na ay central yung palit ko. Unsa nay? Anja guys, kalimot ba kog palit upan, mo share po ko ni na may grasya laging nadawat. Mo share po ko adto ni nang pidila kay sige ra pamigtagaan og kanang nahay gulay. Pud silang palitan og pan dagto kay duoy man pud. Wa po ko ni palitdaan mo ato man ko kay magpa-change oil po sa motor ato ra ko palit na siya para isnap na nila. Gamito na ni ma. Pero inita ara bang kuan ang Lexi nay, arang kuan na ka do papilion, haram to mong slipper.
Ito. Kinilas. Di, gaano. Mickey Mouse. Dede, Mickey Mouse again, ha? Naikag ko tayo ka. Ha? Saan tayo ka? Naikag ka? Mapalit mo kunin mo, mapalitan mo kuno ka. Lexi, Ako aning kasalay ka. Diyan na, maniuto sa ta. Imo na. Imo na, maniuto ta. Matiuto sa una. Og na ko ikon mo guys, og na ko ka nang nay grasya nga nadawat. Mo share po ko sa kuan kay maduma nang na kay aron di ta ka hotbag grasya. Aron di ta ka og na ko'y blessing og nabitaw ko grasya mo dawat guys mo hatag ko sa kuan gani silingan labi dada ni nang pidila kay sige hatag na mo og kanang mga gulay ja. Maluoy man ko kay tiguwang na nga na basa kanang tiguwang katasan mo dina kanang naman mag-isnak-isnak nga na ba. Palitan pa hagpan anja ang tagaan kay mo palit bugkog okra. Panghipusan na relax sila kay manuto na ta. Niuto po taninyo guys. Salamat sa mga grasya nga niabot namo. Salamat kadto sa naghatag. Iglabi na pod sa katong sponsor sa motor. Salamat kadto nimo ma'am. Naangana sa Germany. Ginoo na magbawas ninyo sa inyong mga kamahado dari namo. Mara ginagog na tayo grasya mo dawat, ma-share po ta sa mga karajeng grabe na gajid kalisid ba, nga gajid tagaan. Kung dito tayo pa, bisag pa na ramang kuno tagaan. Kay Ginoo na nasayod mas ka na lugan sa jig kakuha ni balay. Na kay grasya, ma-share po ka. Yan na ba, share para tagaan patagdaghang grasya sa Ginoo. Dugay mi day kay siliksi, Ginoo ko dugay kay ato kapili. Lok ikuan pas kilid. Sa maray guys, andiyan ra pod kay maniudto sa ami. Danami guys, padung nami sila ng pidila, nakapalit ako pa andang liksi da. Ang uban si Zakay. Tuan, para ko nung makaarhipod si dari ilas misay, ila ading, itong anak ni Ate Vicky, gagaw pod namo. Init, nagpadong-padong may kainit. Salamat day kong Ate Monica, Ate Plodilisa, kay libre ko niya. Hinlo may kuko katong diaspora may nagpahinlo may diaspora. Libre ko niya. Marani hang lingaw guys, baka nang hinlo kuko. Bawas stress. Diyan sa pod kanang wala mang hinlo, kay sayang mapag ikabayad. Ako rin maghinlo. Kanig libre kong Ate Monica, salamat te. Ay, ginako bihangat mbi. Kao na. Unsa to mong gikaan bi nakita lagi na bi pagkatawa nimo. Orange. Yata ni Lula Pidila. Ritan day kag pajong bi kanang pang bata nang pangana ni buba. Kay na imong ringkot katiya naman to nga ringkot. Ito mong gigamit-gamit. Hala, lagog ilang bungas ko, andi, Dabi. Ang sara ni nga, nakalimot ko. Miracle fruit. Lakaw na. Di ako rin daw, na bitaw init na napasod. Kay mura maglisid ka. Grabe ba lang huyang pidila dari, Pangpuungan lagi. Hala, hawa guys. Nagbitay. Ha? Ingan, nasdang garden. Ngus kuya sasan. Si Zara? Wadi di mo ba nung John? Di ba wadi tabangin nung jog lukat og pao? Di man kuha man ko ning palit. Naghatad rabig pan kay may grasya among nadawat po ning share po me. Kaw ato bi ka hatag TV kikaw. Nangwa ko biyabas guys. Kaya nangwa ko biyabas te. Buot ko kuha dari. 1, 2, 3. Abot! Obi.
1, 2, 3. Dako. Wah. Mutar ba dito? Kasi na mga under biyabas sa pindaghan na magbiyabas dari, naghan ng biyabas na daghang gulay. Diyan sa pila sa tibila dito. Di oh. Combustible. Ngi. Miss mga nangaan. Nauli na miliksi guys, jawa des ng pidila dato kay to kuno lang bao naglukat og paw. Karang gibilin niya tibiki agpan ug ninong Jun. Sila ni bahala dato mga snacks. Dako lang miracle fruit. Dana miss bye guys, mauli na pud sila kiya. Diang mama, kaw. Maglablab na mo kay dugar na po mo magkita. Kay magklase na pud. Balik. Tiya pa uuwa pud sila. Dara guys, gihatdan ming ganiha kay wa man tos nang pinila pag hatid na mo sa panja. Kay naglukat tagi upaw. Inja daday po idang gihatid noon. Tagkan si kadtong salamat po kay dapay grasya idang gibalik namo. Nay, guwang na ring uban na no pero guban ma kuana. Pero agtaw guys nagdabos darang naghanay. Oy labot ning oras kay mo nagamukuan. Nay batang ning uban na kay nagpa kuan mo kus ang motor dyan na pagisugos na nay. Pa-change oil ko sa motor da nagkaan si sag cream tagsa sila sa Aliana. Sag dirag na bali. Makaon gyapon na. Mga anta guys sang kaon ingna. Wa man ay man day. Kasi may uban. Batog ra ka nang itas ipre dyan. Dato mamis putlong kam. Lexi. Bi, kamis Lexi, bada tumis. Kuha na ganyan palit mag-ice cream. Medya. Asya Liana, gaslo, uy, natug pa. Unsa na rong orasa, mag-alas 6 na. Kuhaan magod si Aliana guys, kanang matug, nagmapalis kay kanang nagpurpusag nagniwang. Lami ang tag, kuhaan ba guys, grasyahan pa sa Ginoo kay ako dyan makortaan. Dyan, tabang-tabangan ko na sa tiali pa para pa-check up si Aliana kay kuan. Namugod na si Jay maintenance sa una. Sa undang. Diyan naundang lagi kay kanilagi pang apiki pa lagi ati Ali ning single mom nga apiki mo lagi jud. Ma, atang cellphone. Mo nang hajing magsakit ang daghan magkuang Aliana kay kada bitaw na sa puto siya. Kaya di man lagi pareha natin nga normal ta. Mga panghuna-huna si Jawag sa puto labi nagsige na siya pangita diyang papa karon isa jaran ko diyang papa nga muarhi lagi jakin sinay ida ni Aliana o papo diyang kita diyang papa mo nang sige na nung siyang pangita kay saan mapag diyang papa nga muarhi jawa pa man magsakit agang daghan magkuang Aliana labi na ganina nga nagibugil sila sa tiali kay badlang na tiali ba dyan na matug sapot si Aliana nagikakuanan po kabiklan. Si nanay ko nung si tatay nang himasin pa silang taya og luto kay basin ko nung makadagag sila makatabang silang Aliana pa-check up lagi kaya mabalik to ijahang maintenance nang kuan lagi tinabangay og mga grasyang madawat mag-share ako pod guys ug nako grasyang madawat ha pang i-share po ko. Ginagmay ragod kay mamanay makahalipay po sa tao. Dahil binadaris ni ng pidila. Ug ako joy lagi magkortaan nga na. Ning kamot ko bang makabanatag apam. Kay maluwas ning atong nga silingan dari. Ug kuan ning hangad Amerikano. Di ka? Di ba kita kang lula pidila ganina luoy kadyo? Anja. Di ka gusto madato ta? Di ka gusto makabana kung apam? Hindi ko ka nag-apa. Kay, dato mong gud ng mga apam, pi. Kanang apam ba nga, panggaon ta? Aw. Di tagas mabitaw na, kay maluoy ko magsakit ang, labi na dyan Aliana, magsakit ang daghan, kay, magsijag pangita dyan papa. Di man na siya nga nagarabi na magugpud siya og kuan guys, kaya nabitaw kuan siya. Sa puton. Oh my God. Kusgan na manakit. Ma. Sige, nagunaw bitaw ka. Diya, mara dani mang vlog guys. Diya, salamat pagkado sa naghatag para ni Lexi o ni Aliana. Nakapalit ni og vitamins ni Lexi o
mga baon sa eskwela. Salamat ka dyan ninyo guys sa sawang pagsuporta sa mga vlog. Dagan kanong salamat ninyo. Marami mong vlog guys. Thank you for watching o amping mong tanan. Bye.